tanan. Happy New Year, Mama. Happy New Year, Papa. Happy New Year sa akong mga employer diri nga bisan badlungon usahay no. Ako na ni silang gipasaylo total dako ang bukog utang nga loob sa ilaha nga tungod nila daghan sila nga naluwas nga mga kinabuhi. Usa na ako mga ginikanan ako mga bahandi usahay pod ako mga igsoon kung ganahan ko mohatag. So ang tuso na lang ang tanan kung unsa man ang mga panghitabo diri kada adlaw dinhi mga panghitabo dinhi nga i-share na lang nako ninyo sa mga abot nga panahon. Magpaabot lang ko og unsa ni insakto nga panahon na ma-share nako sa inyo ha. Bisan ingani pa man bisan usahay mo na nga ing anak ko tungod pud sa akong mga kaagi dinhi. Medyo dugay-dugay na ako diri so dako gyapon ko pasalamat sa mga amo. Permi na ko na sila permi na ko ingon sa ila nga daghan kay salamat sa inyo ang kamaayo dinhi nako bisan badlungon sa mo parehas ng ta pero tag kuan ani bagol-bagol. Pero sinabtanay gihapon so life must go on gihapon. So happy new year kaninyong tanan. Happy New Year sa ako ang tanang mga kaparintihan sa mga tanang kasilinganan sa tanang mga uyuan ayaan ako mga kaigagawan. Happy New Year kaninyong tanan. Mag-message na lang ko kay basin unya dapit mabisi na po mi dinhi no kay daghan pag mga buluhaton so murag dili katawag sa mga pamilya pero okay lang gihapon amo lang gihapon likunon among kaugalingon bisan na sa mga importante nga okasyon nga dili may makatawag kay tungod dili na mo hawak ang amoang oras so okay lang gihapon no amo gihapon ano ni among kaugalingon kay wa na may malaing mahimo ani kung amo ning tagdo ni among emosyon wa gilaing mahimo wa na kitay laing kadangpan ani kundi ikuno na ginato ang kaugalingon. So happy new year kaninyong tanan sa tanan ako mga kahigalaan nga mga matinud-anon. Daghang kayong salamat ginabot mo sa akong kinabuhi sa tanan ako mga higala nga mga unsa ni mga peke kumbaga dili na plastic goma kuan sige bahala namo sa inyo himuon basta ako mao na gid ko og bisan asa ko ingani na gyud ko dili gini magbag-o bitaw pagbag-o na intamo no mga fake friends no pagbag-o na mo kay dili man na maka unsa ni di man na makatabang sa atong kinabuhi di man na makapauswag kanato so inahanglan nga sani magtinarong tas ng mga isig katawo di man jud malik kaya na usahay di magkasamaan ng loob pero magpinasaluay na puta pagkahuman kay wala tay laing mahimuan so mo to sa mga sa naay mga kauban ng mga sip-sip sige padayon lang mo ana kay punan man na yung sweldo kung magsimog panipsip no so bitaw dili na makatabang na to masitag sip-sip ani ato mga boss no atong mga amo dili man na makauswag sa ato ang kinabuhi unsa ta mo lang kaya punta di man pud nila bunan atong sweldo kung magsige tag sumbong nila so labo na sa tanan yung mga OFW nga daga mga kaubanan no nga mga unsa ni mga walay laing mahimo kundi sige na lagsumbong bisan gamay butang bisan way mga klaro mga butang ipaabot pa gyud sa amo so may nga na magbag-o na yung taon mo kay dili gyud mapunan yung sweldo di gyud mo ingon ninyong amo nga di ay 5k di di ay 10k di di ay 1,000 kaysa imo pagsumbong sa tubay-bayad sa iya na so wala ginasayod sa tanan nato mga ipanghimo kundi ang naara gyud sa kitasan so mao to daghang salamat yung tanan sa mga higalaan ko nga love ako I love you more and most ug sa mga sa mga nakailan ako sa mga na-meet nako nga wala gyud mo nagmahay no unsa ko mao gyapon ko wag gyapon ni nabag-o ni dagwayan ni ako lang siguro dagway magnamis-amis gamay kay mahamis magkita diring dapitan kay dinhir man kita sulod sa balay di kita kagawas-gawas di kita mainitan so ug usa pa putos tanan napay sinuotan hala nasabi niyo yung kayong tanan no sa ako ang mga bandin taon o mga anak taon dili ko gusto yung mahilak ba pero basta bahala na ako lang likunon akong kaugalingon mga anak para ninyo daghan salamat sa inyong mga greetings tanan sa mga nag happy birthday sa mga nag happy new year sa daghang mga nag-inbox daghan kayong salamat sa tanan dili pa gyud nako maatubang og reply mo tanan no pipiti na gyud ninyong daghana so super salamat ambot unsaon ako pag unsa ni pagbalos sa inyo ang mga kaayuhan ninyo nako sige gunani na lang masina lang kog lingaw-lingaw ninyo no bisan kapalibot
libot pa ko sa ako ang mga hugas ng ating tanawan ninyo. Diyan ako ibatindog akong cellphone. Basta lingawan lang tamo. Napa dito mga hugasan ako. Wala pa ginahuman. Init pa kayong tubig. Undangan kaya nakapasok-pasok na ko mga bayo. Daga na kay kuan ako mga kamot sa ni mga pula-pula mga kung kuan kay napasok na ko sa tubig. So ganyan buntag reklamo ko dito sa kuan, reklamo ko sa kuan tatay nga di na jud makaya gapon wala gyud itabang na mugugas kay dili nila kaya ang tubig pwede jud inita. So ni ganiha akong tatay nga kapoy daw siya karon sa perminti na lang siya kapoy sa perminti na lang ko sabot. So saon na lang ni makapasok-pasok so mo ni discarte na lang ko na nga init ang tubig ko sa undangan nagpahugas na mangita sa laing trabaho manrapo baron sa mga kutsara magdry baron o manilig-silig baron o manrapo-rapo baron mainganan diskarte na lang ko kay saan man dili man gid sila maminaw sa mga pag-istorya di mga gugma so wala kay mahimo ana gamay na lang antos gamay na lang sikad ani finish line ko ani finishing line abot na ko sa finishing line. Daghang salamat alangin yung pansin natong gapon nga mga ati diri dugay na gid siya diri dito sa speakers trabaho dito siya sa nagtrabaho sa kay Lulo Island to ninyong tagarang ibutan man to siya daghan po kog nakatunan sa iya so dako po utang ng loob siya so naubos ko kamay bisan giglit na ko sa siya na wala ko niya tagaran no gakus mo lang dagway ngaton mo gito yan dagway so dawat at na ko sa mi usahay dili jud ko ganahan mag video pa sa nato kay lisod na di ba mo to basta alam mo ba na kanang tan-aw mo to siya usay so mo to basta lang isalamat gyud yung tanan no so happy new year na lang kaninyong tanan and shout out di ay sa asa naman to dapit ha yung listahan nga shout out di ay sa mga Pinoys and Pinays diha sa Fan City Al Salam Mall nitawag din ni sa akong igago ato isang adlaw nitawag ni sila si Cindy si Angeline Glenda hello nyo diha mga bayog sa mga Pinoy ang Pinays din ha sa inyong mga coworkers diha hello nyo tanan sa Fan City Al Salam Mall hello nyo diha tanan og hello usab kay Bay Ren di Buntilaw hello bay so message comment jud kanako no nga dunay kasub-anan maabot so sama sa akong gi-comment sa imo nga tingkamot og kamang din ha nga aron makabangon ka sa kuan dili lang wala ka nag-usara sa mga masulubon yung mga problema so daghan kita ana labang ta mga OFW so kinahanglan nato lig-uno tong kugulingon dili kita managad sa mga problema bahala ang problema sing problema so bahala na wrinkles madagan na lang sa atuan no kay di nato tagaron o di pa o tan-aw tigulang nako pero wa gyud makita wrinkles nako because laughter is the best medicine and katawa lang yun ko bisag mga daghang problema diha hilak human samok ng luhaan ni nalagid pa ni gunon na tong kaugalingon so sa ni hello usab kay Venice Remigio hello sa imuhang pamilya sa Negros ang Pedrano family mura na akong mga nakopya no basta hello na lang inyong tanan hello ninyong tanan daghang salamat ug padayon lang kita sa mamayong tumong ni kalibutan na so ako manghinaot nga magmalipayo na inyohang bagong tuig atuang bagong tuig apilo na pud ako so pero man ko malipay bisag daghan ko problema basta mo lang gyapon daghan ko pasalamat nga naam diha andam maminaw na tan-aw sa mga sulirano sa mga handumanan sa usa ka kaging nga mga nangagi so okay lang gyapon at least padayon lang gyapon kinabuhi kay saon man kung magpadaog ko ni mga pagsulay sa kung kinabuhi daghan ko pagsulay sa diri sa mga amo pero nanglan nga strong jud ko sa ilang atubangan di ko magpaluya-luya for example ganiha nga kasab-an ko kay gahapon lagi ganihang kadlaw alas 2 na di ba so nasuko kay siya kay ngano nanawag siya wala daw ko nitubag so ako siyang giingnan mama alas 2 na sa kadlawon unya unsa pa kung orasan ni mata alas 7 pa sa buntag so halos 24 hours na akong duty so kinahanglan ako mo ikyas di ba kinahanglan ako mo ikyas so niingon siya sa kuwa nga unta imo akong giingnan no nananghid ka nako di kay gibiyaan ko nimo mag-inusar dito sa silog ako adto silang gibiyaan diri ang kung mga bisita diri nga mga kapwa pud OFW nako nanghid ko sila nga bye na gid na gyud makaya matagap na gyud akong mata as in malipong na gyud ko nawala lang ang akong lipong no itong kauban ako nga nang hugas dili to nako amo katulong to sa pikas Israelani to
Muslim to siya, dili to siya amo. Tabang katong tabang diri na ko hugas. Mao to siya, gabitbit gid to siya og kuan, gabitbit siya og katong dala nila nga pagkaon, ana gi siya bitbit siya sa MP bag. Yang giingnan yang amo nga, "Mama, sait nin." Niya ingnan niya nga, "Mama, alas 2 na mangulit na ta." Ginapiti gina mo pangatawa mo to, ipaningot kog katawa. Paningot kog katawa kay isog kay siya malakas ang loob. Ana giingnan gini ang mga amo, nagchika-chika mga amo tanang gatuyok sila dinhi sa sala nga gamay. Ana gid siya. Ana gid siya dito bitbit sa Pyrex na sudlan ng pagkaon. "Mama, sait ni na." Ana isog kay siya. Pwede dyan akong pangatawa tanan hasta mga amo pwedeng pangatawa. Kami mga katabang pwede na mong pangatawa ganog-danog ang mga katawa gibadlong na lang gud mi nila nga oy tama na inyong kinatawan no. So nalupigan sila sa mga katawa kay namuti kay may atong ibang lahi. Lakas ang loob niya iyaging giadto iyang amo. Ana alas 2 na manguli. Pagkahuman ato nang uli na gid ang ubang amo kay alas 12 na gipangatawa. So mo to pangipos na gibiyaan ako sila diri. So nanawag siya gabi merero na. So akong giingnan ko igagaw lagi nga sarado na portahan no sadong suga ron ana. Wa jud na mo tagara. So dili man siya maayo no nga wala mi giamin ako dili siya maayo nga wala mi nitubag. So ako siyang giingnan nga understood na to mama nga kapoy kay may kabalon jud ka wala bukag ingon ako nga dunay party nga mahitabo no. So nasya ko and then na siya kinahanglan daw miingon ko sa iya ako jud siyang giingnan no nagkaamsan naglakas loob po ko nga igawas mag voice out ingon ko sa iya dili na kinahanglan nga moingon nganong kinahanglan pa man moingon ko nga kapoy mi nga klaro naman kay nga kapoy mi so mo nang bibiyaan mo siya so siya rin nangipos sa mga kutson sa gawas siya nangipos yang gisulod diri sa sala so mangingana usahay piti mga sula mo ni nga okay naman gyapon kahuman man ang istorya so di ako lang siya ginan lang ko niya nga dili ko dapat magingon ana kay dapat magmodel ko sa mga tanang mga katabang diri kay ako may dugay na diri so ginahanglan ana kung unsay akong batasan mo ang pisundo nila kung magbinalita pa sila so sala jud nako no sala ginako tanan kung unsa akong giinan siya so ako atanan i-blame nimo sa ako atanan mo na unsa na to yan sa natang topic akong inan ako jud naglalis jud mi sa akong amo ganiya and come on sorry pagkusga ko sa lukhalok sa ulong baho ra ba nagkalok sa agta puyagaba makasala na lang so mo to Happy New Year na lang ganyong tanan ha. So medyo parang nabugnaw na siguro ni ang tubig. O maghugas na ko. Katong shout out ilo na lang yung tanan. Daghang salamat. Happy New Year ka na itong tanan. Padahin na tas itong mayong tumong ni kalibutan. Ni madandong kalibutan. Bahala magkinaunsa. Basta akong kilay. Pero may good forma. At sa daghang salamat yung tanan and manghinaot ko nga kining maabot nga 2018 ngunta magbinuutan ni kanatong tanan ngunta wala makatalagman mga pagsulay nga dili mga pagsulay nga mga unsa ni basta bahala na kita sa nato lang isali ang tanan kung unsa man atong mga kaguol mga kayubos mga tanan ato na lang isali siya tanan og ligunon lang gid nato kanunay itong kukuling dili kita pa daw kani mga problema kay daghan kayo ang mga tawo nga nilaom kanato so mo naman yang papel gihatag kanato sa kahit saan so ato ana gini siyang panindigan kumbaga no Tagalog Nasa hilon lang yung tanan, hilo sa tanang mga palanggan ako hilon yung tanan, ug daghang isalamat. Hilon yung tanang mga bay nga willing ko nun yung maminaw ni mong dagway na kuntahan. Kabalo ko nga busy na kayo mga panahon na and kami diri mingaw kayo ang New Year mo na to gahapon ang party no nga unexpected. Nga wala jud ko na kay daghan mga chichiburichi gahapon and whatsoever and unsa ni basta daghan kay mga pero salamat sa Dios na nahimo gihapon tanan so okay na karon na wala na gubot dito okay na okay na ang kuan din niyo na kuan na wala na so kanina lang dinhi na dry na pud na kung uban so mo na magpadayon na bukol kay nabugnaw na ang tubig and happy new year na lang kaninyong tanan okay daghang salamat sa akong admin Charlie Min Lupio Adubo na nagsakit-sakit ra ba yung taon to ni aging adlaw so
get well soon bay, daghang salamat nimo nga kanunay mo pagsuporta. Ug wala ko naa ka din nga kadunay maga-entertain sa atong mga payag sa mga nag-inbox nako wala pa gyud ko reply ninyo sa pasayloan taon ninyo ang buta ug bungol. Busy pa gyud kay nga akong key-goals dinhi sa nya taon-taon mahinaot ko nga unsa ni walay mga kabisi-bisihan kay aduna na po ko i-share kay ninyong gamay nya tutawan. So wala ko paluto og lunch karon kay so, pasalamat po ko no bakahuman ko kusga ko sulok-halok sa agtang dili na ko pahimo og lunch basta limpyo lang daw tanan-tanan ana pampusto na po itong mga ibang barbecue ano ana dili gyud mahimog lunch property daghan ipang sugo so labaw pa siguro okay lang gyapon at least nakapahulay ko sa kayo. So, salamat yung tanan and I love you all. Bye bye.